Ay mga bay, mga untay niyo mga bay. Di ako sa karinderya ron mag kutsara ta kay kuan man. Sige mo taghawid og salapi. Unsid kani nilatan baboy sa taron og kaning ha? Kaning dilis. Iya? Oh, jeez. Wa pa man na mo kunhod. Ang mo suwag, wa pa mo kunhod. Jeez, lang gyapon na. Kana kay gwapa na no. Nana gatek. Ah. Ora po lagi ito ara. Nangumpra na tibuok guys ano. Oh, sige. Maniod din tabing mga man magisag-sagi. Ana allergy kog maay mga way bitin pamuha nako. Tawong ba. Sunod-sunod man ko nagkaog pitong tawong. Nya. Lain da ba kay akong kamot murag na paralyze. Di ako makumo gid og kumo ba. Tungod din sa tawong. Maka-paralyze din talong ko masubrahan. Tawong nga gulay ba. Nabinta na ron kay nawala na kay nag-inom kog cetirizine gahapon dud mura ko gipamputlan akong doktor. Snack na. Snack na. Pangatag Huwag na kay Jess. Tagaan nyo ka. Snack. Banana Q. Lain ang talong no kasi allergy yung talong. Lain man sa resulta. Sa una allergy ko og manok, mga crabs. Jeez lang ga. Init pa na bagong haon. First batch. Duha kuha lang be. Thank you very big. Yes lang siya. Ang silupin? Kanang hinog eh. Kanilang skillet. Hinog yun nito kay gahapon naman yung kanina ginga. Hinog siya mayroon. Fresh basa niyang hinog. Ang sunod, hilaw-hilaw na eh. Thank you. Snack na dong. automatic dong. Nagada na dong, mga gapon. Bandong, tingap. Para sa gina na ito, sugasto lang kaya, mga gambiyan na, mga gapon. Ganun na ugmag nila dong. Ganun. Ano, badya niya? Ha? Ito, mga badya niya. Yung badya niya, wala ito. Ano ba yan? Ganun bearing? Bearing sa? Bakit ba? Lagan. May kanon din. Wala lagi na nga akong kanon ko yung wilay. Hindi naglungag. Nahok kanon. Ngay ko kanon silingan. Sige ko sa duo lang. Ako, dun ta ko amo ani. Basta imo nang tagaan. Muduol dyan na mo. Ayan. Ako, tuloy ko na. Nya ang hero niya tan baboy. Ayaw ko. Lungag na.
Balik lang. Dong! Ulong ang na dong! Mataod naman yung Japon na dong. Mataod rin na. Ha? Isa yun. Kasap? Oh, mahal man. Ikot may tap nila. Sayang yung tura. Automatic yun ako. Mate. Jis lang gihapon. Wa pa ni uswag, wa pa ni kunhod. Na may gatsing. Kuha lang ti mga unta te. Kaya ba niya automatic ang kamera to 1 2 3 up gyabo. Okay, ako ginan. Gusto niyo ka automatic na kita tayo sa na mag-swap ani og 1 gear kanan. Dito sa loob. Hindi sa diya ko. Hindi ko trabaho ng tulo ko. Kana ngayon. Amon. Katigato ng ganilyo sa kapit. Oh, hindi na humas ng atong kaon. Itong Domingo ba? Doon na, miss tami. O, Domingo ba to? Oh. Akong doon ka cellphone na habilin. Tamong isakyam. Gigukod ni Dudong Kubkob. May gani kay wala mahagbong intaon. Kaluan pag intaon ng pobre. Kaluan pang pobre. Ang cellphone ba na mo doon ka bok? Nabili na itong na-miss tami. Di man. Ni Kwan, ni Daniel Padilla. Asa nabili? Sa sidecar. Gigukod niya, may gani kay kaning, wa mahagbong. Buah. Awang kupot nga. Kuna ko ngare wawang kupot sa re. Jipnel, jipnel. Ah, Gandos sa iyang kuno. naghandos dahil siya kay naot na gasolina. Buinga lagi. Ninabta nimo. Nahatagbuan na lang niya pagbalik. Asa man sa Udan niya makita yung gamay na kay gasolina. nagtandos. Naghandos taon siya pa ingon ribangkal. Pastar na ko na daw. Mana mga ba? Naku kaong kabkab na pud ko sa quick ron. Banana Q. Laban. Bye, thank you for watching.